Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios, amen. Karong gabi unay igsoon usa na pud ni ka higayon alang kanato nga kita magtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Usa ka maayo nga gabi o oportunidad alang kanato nga makakaon pud ang atong espirituhanon nga bahin sa pulong sa Ginoo nga may gikinahanglan nato adlaw-adlaw sa atong kinabuhi kay gikinahanglan sa atong espiritual. Amen. Kinsa atong ready diha? Andama inyong mga papel o pulpil, ayagin mo kalimot tungod kay kini atong mga ginatun-an nga pulong sa Ginoo, dili ginit nato ni makuha sa kausa nga pagpaminaw, pwede nato ni balik-balikon bisan asa ta sa atong mga pagtuon sa pulong sa Dios. Amen. Before ta magtuon, atuon nata sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Sa makausap pa church, ato nang tuuhan, ato nang saligan, tungod kay kanang tanan, dako kay kahimuan sa atong mga kinabuhi. Amen. Og dita magalangan mga igsoon, ato ta sa atong foundation text karong gabi una, alang sa atong pagtuon ug atong pagkakuhaon diha sa John or Juan, kapitulo 8, bersikulo 31 hangtod sa 32. Atong basahon ang pulong sa Dios. And then verse 31. Unya mahingon si Jesus sa mga Hudiyo nga mituo kaniya. Kung magpadayon kamo sa pagtuman sa akong mga gitudlo, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Masayra ninyo ang kamatuoran ug ang kamatuoran mao ang maghatag kaninyo og kagawasan. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong igsoon. Atong magampo ta before ta magtuon ini, Ama na mga langit nun. Salamat sa kahigayonan nga imong gihatag ngan hikanamo God, kahigayonan nga kami usab magtuon sa imong pulong aron makakaon ang espirituhan nga kinabuhi sa mga pulong gikan nga kanimo. Salamat Lord sa imong pagpataliwala, salamat sa pagpakiguban, mga pagpadayag karong gabi una, ikaw nang bahala Holy Spirit tungod kay Lord amo kang gina-acknowledge kung wala ka sa imong kinabuhi, wala gid may mahimo. We honor you in Jesus mighty name we pray. Amen. O Amen. Praise God. Karong gabi ng mga igsoon atong tun-an ang pulong sa Ginoo tungod kay bililhon kay ni alang kanato nga mga anak sa Dios, dako kay ni kahimuan sa atoa ug ang pulong sa Ginoo mutuman sa kung unsa ang iyang plano katuyoan niini sa atong mga kinabuhi igsoon. Amen mo nang ato siyang tun-an og ato ang paghisgutan karong gabi una is ato ang tema is kanang ginaingon nga ang pagtubo sa usa ka tinuod nga anak. Okay. Kinsay mga anak sa Ginoo diha mayog amen. Amen. Mana karon ilabi na sa to ang mga kaigsuonan nga naa na sa grasya, mas dali alang kanato ang pagtubo. Mas makita sa ato ang kinabuhi nga tinuod nga mga anak sa Ginoo nga walay pagkabalaka. Makita diha kanato ang tinuod nga pagtubo og ato nang tun-an karon ang kining giingon nga pagtubo unsa ginaan ini unsa makita nato niini sa usa ka tao or sa usa ka binuhat sa atong buhi nga Dios. Okay. Kung ato ibutang sa usa ka bata igsuon, pag ang bata gani nagsugod pa siya sa infant, ang bata ginaamuma, ginaatiman, ginapakaon, ginapadidi, ginatraining, pagplakaw, ginatraining pagsulat, hantod mo dako siya. Sa to usab nga mga Kristohano sa atong pagkinabuhi nga mga nagaalagad sa Ginoo, dili man ni siya ingon nga bata pa ta ning dawat sa Ginoo katong nagkamang pa ta ning dawat ta sa Ginoo, kundi mga dagko na mata nga tao nga ning tuo sa Ginoo o ning duo sa Ginoo, ni simba sa Ginoo. Apan daghan mga Kristohanon karon nga kung imong tan-awon dugay na kay sila sa pagpangalagad, apan wala paghihapon sila ning tubo sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Nagpabilin gihapon silang bata. Okay. Unsa may angayan natong mahibaluan
or ang sa may angayan ninyong mahibaluan kanang kinahanglan atong mahibaluan aron ka or aron kita motubo. Okay. Kung imong tan-awon ang gihingon ni Kristo diha sa John chapter 16 verse 12, ingon siya diha, daghan pa unta akong isulti kaninyo apan dili pa kamo makasabot niini karon. Okay. Sa panahon ni Jesus sa iyahang naa pa siya diri sa kalibutan diha sa sinulat na diha sa kang John, daghan pag mga ginaistorya o daghan pa og mga pulong unta nga i-share si Ginoong Hesus sa iyahang panahon katong panahon na apan matud pa niya dili pa panahon tungod kay og matud pa niya dili pa mo makasabot sa tanan nga akong isulti nga kaninyo nga naman nganong nakaingon man si Jesus mismo nga dili pa sila makasabot tungod kay kung imong tan-awon igsoon kita nga mga tawhanon kita ha kung wala ang tabang sa balahang espiritu dili ta makasabot sa mga plano o katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Klaro kay giingon ni Jesus. Sa kaniya panahon igsoon, nganong niingon si Jesus nga dili pa kamo makasabot tungod kay wala pa ang balaang espiritu nga iyang gipadala nga kanato, puli kanato ang kanang nga espiritu mo ni mo tudlo sa ato, mo ni mo giya sa ato, mo ni mo open sa atong makasing-kasing ginhuna aron makasabot ta sa mga plano o katuyuan sa atong buhi nga Dios. Munang kinahanglan atong mahibaluan ikaw o ako kinahanglan imong mahibaluan ikaw karon nga nagapaminaw diha kinahanglan imong mahibaluan nga naay balaang espiritu diha sa imong kinasuluran nga imong naangkon sa diha nga mingtuo ka og mindawat kang Kristo. O kana nga espiritu igsoon mauna ang magpasabot, mauna ang magpakita sa imuha, mauna ang magpahinumdum sa imuha sa kung unsa ang gustong isulti ni Kristo sa iyang panahon samtang naa siya ni kalibutan na. O karon mas dali na tong masabtan tungod sa balaang espiritu nga naa sa tong kinasuluran. Kung imong tanawon ang unang Korinto 2:12 nga siya o kita nga mga tumutuo gihatagan ni ini nga espiritu nga dili gikan sa kalibutan kun dili gikan sa Dios aron masabtan nato ang kamatuoran mahitungod sa mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato. Kasi katuyuan nga nung gihatag sa Dios nganhi kanato ang ginatawag og balaang espiritu dili gikan sa kalibutan kun dili gikan sa Dios. Nga naman aron masabtan nato, aron mahibaluan nato, aron matugkad nato ang kamatuoran mahitungod sa mga panalangin nga gihatag sa Dios nganhi kanato aron kita mutubo kay kung wala ang balaang Espiritu Santo sa Ginoo igsoon ang mga tao ba makaingon ka nga kung imong tan-awon sa ilang panahon mga bata pagkais pag-alagad sa atong buhi nga Dios even ang mga apostoles kaniadto kung imong tan-awon ang ilang mga kinaiyaw naa pa gid ang pagkabata tungod kay wala pa man ang balaang espiritu nga matud pa kining balaang espiritu maoy magtudlo sa imuha aron masabtan nimo ang kamatuoran kay matud pa sa atong gibasa kay ganina sa ato ang foundation text dito sa John and siya you shall know the truth siya masayra ninyo ang kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Kung imong tan-awon igsoon naa sa kamatuoran ang tinuod niya kagawasan. Kung atong ikumpara diri sa unang Korinto 2:12, naa diha sa balaang espiritu ang imong gikinahanglan aron masabtan nimo ang kamatuoran o kanang kamatuoran mauna ang magdala sa imuha nga mohamtong ka sa imong pag-alagad sa atong buhi nga Dios ug masabtan nimo, matugkad nimo, mahibaluan nimo ang kamatuoran mahitungod sa panalangin sa atong buhi nga Dios. Amen? Unsa pay ang ngayon natong mahibaluan ingon nga mga anak sa Ginoo? Okay. Kung imong tan-awon igsoon, ang balaang espiritu gibutang sa atong kinasuluran ug nagpakita sa atoa nga diha kang Kristo naa diha ang tinuod nga kapasayloanan sa atong mga sala. Kapasayloanan nga imong gikinahanglan adlaw-adlaw sa imong kinabuhi tungod kay nasayod ko nga ikaw, ako, kitang tanan
makasala, masipyat adlaw-adlaw, makabuhat og dili maayo adlaw-adlaw. Apan ang Dios nga nagtawag og nagpili kanato na ay kapasayloanan diha kaniya. Ingon siya sa Psalms 130 verse 4 sa Amplified Bible Classic Edition ako siya ikuha siya. But there is forgiveness with you, just what man needs, that you may be reverently feared and worshiped. Kung imong tanahon, apan naa ang kapasayloanan uban kanimo nga gikinahanglan sa tao. Aron ang tao mahimong musunod, ang tao mo ilangan ha kanimo, ang tao mahimong mahinadlokon nga ha kanimo, ang tao magasimba diha kanimo sa diha nga ang tao makasabot nga ang kapasayloanan iyang naangkon diha kang Kristo igsoon. Muna yung sa kabutang igsoon nga angayan natong mahibaluan. Kay sometimes magud sa atong kinabuhi wala ta kabalo nga ang Dios din nagpasaylo sa atoa. Kita pa ang naningkamot para pasayloon ta. Una ta nga pinaagi sa atong pagpaningkamot, mapasaylo ta. Mura ba og dili ka mahimong naga-honor, naga-worship sa Ginoo tungod kay nagabasi ka sa imong pagpaningkamot, nagabasi ka sa imong binuhatan, nagabasi ka moingon ka nga ay murag dili pa gid enough Lord ang akong gibuhat nga maayo. Mo nang dili pa ko sure nga gipasaylo na ko nimo. Pero kung imong nakita ibson kung imong nasabtan nga ang kapasayloanan na alang diha kang Kristo ug gipasaylo na kaniya, mura ba og dako nga kalipay sa imong kinasuluran nga makapasalamat ka sa Ginoo sa iyang gibuhat sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Okay. Usa pa ka butang nga atong angayang mahibaluan kining mahitungod kang Kristo. Okay. Sa atong gibasa kay na sa John sa ikaduhang verse na atong gipakita kaganina nga matud pa ni Kristo daghan pa untay siya isulti apan matud pa niya dili pa makasabot tungod kay lagi wala pa ang balaang espiritu. Pero atong hibaluan igsoon nga ang atong pag-alaga diri sa kalibutan dili siya nagasentro og pastor, dili siya nagasentro og simbahan kung dako na baka nga simbahan, ilado na baka nga simbahan. Apan si Kristo atong hibaluan nga si Kristo ang sentro sa tanang butang niining kalibutan. Kung imong tan-awon ang tibuok Biblia, si Kristo ang sentro diha igsoon. Sa Old Testament wala kay makita, wala kay mabasa nga pangalan nga Kristo. Apan kung imong tan-aw isa-isa ko nimo gikan sa Genesis, gikan sa katong mananap nga gipatay sa Dios Amahan aron panitan ug ang palit isulob kang Adan ug kang Iba, kanang tanan hangtod sa malakay naghisgot na kang Kristo ang tanan igsoon. Ano kay imong tan-awon ang unang Korinto 4:15 siya kay bisan daghan ang nagatudlo kaninyo mahitungod kang Kristo. Ug matud pa ni Apostol Pablo siya, ako lang gayud ang inyong amahan sa pagtuo. Mga anak ko kamo sa pagtuo diha kang Kristo. Jesus tungod kay ako ang nagdala diha kaninyo sa mayong balita. Atong hibaluan igsoon nga ang tanan daghan nagtudlo mahitungod kang Kristo. Apan ang Kristo nga ilang ginatudlo istrikto. Ang Kristo nga ilang ginatudlo suplado. Ang Kristo nga ilang ginatudlo dili kabalong mo ayo. Ang Kristo nga ilang ginatudlo dili kabalong mo tabang. Ang Kristo nga ilang ginatudlo dili kabalong mo pasaylo. Ingnon ta kakaron, ang Kristo nga among ginatudlo dire, Kristo nga mahigugmaon, Kristo nga moamuma, Kristo nga mo pasaylo, Kristo nga mo tabang kanimo, Kristo nga mulig-on sa imong kinabuhi, Kristo nga ikaw lang ang kanunay nga iyang gihuna-huna o wala na ilain pa. Amen? Muna ang Kristo nga atong dialagaran igsoon. Ug mao na ang tinuod nga Kristo. Bisan ka makasasala, bisan ka nasipyat, bisan ka dili matinud-anon apan kini nga Kristo nga among gina-share dinhi. Si Jesus Christ igsoon matinumanon
bisan unsay mahitabo sa imong kinabuhi. Matinumanon siya sa iyang mga saad, matinumanon siya sa iyang mga pulong, ug ang iyang mga pulong nga moabot sa imong kinabuhi dili na mo balik ngadto sa langit nga kawang, kun dili motuman na sa kung unsa ang katuyuan sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. So, kung imong tan-awon sa Apostol Pablo diha sa Corinto, ingon gid siya, ako kitang mga hintil, di ba? Si Apostol Pablo ang gigamit sa Ginoo alang sa pagwali sa maayong balita mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios kanato nga mga hintil. Si Apostol Pablo mo na niingon siya nga siya ang atong amahan diha sa pagtuo tungod sa iyang pagdala sa maayong balita mahitungod kang Kristo ngani sa atong mga kinabuhi. So, amen. Kung imong tan-awon igsoon, walay laing sentro, walay lain nga butang nga dili gyud nato kalimtan nga naa diha nakasulat sa Biblia kundi si Kristo. Amen. Okay. Kung kato mga qualification nga imong nadunggan karon, nasayod ka nga naay Holy Spirit, nasayod ka nga naay Kristo, may tungod kang Kristo, nasayod na ka nga naay kapasayloanan diha kang Kristo. Kaigson England ka, daghan pa kayo og mga butang atong mahibaluan unta alang sa pagtubo sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios apan tungod sa oras nga dili kay taas ang atong panahon. Gamay lang ako i-share sa inyo mahitungod sa mga pamaagi o mahitungod sa mga butang nga atong mahibaluan alang sa pagtubo diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. O unsa may timailhan or unsa may makita nimo sa mga anak sa Dios nga nagatubo. Okay? Unsay imong mapansin sa mga anak sa Dios nga nagatubo. Pag ang bata gani motubo na siya, muhamtong na gani siya, kabalo na siya mulakaw, kabalo na siya muluto, kabalo na siya mobansay-bansay sa kung unsa ang mali. Ingon ana ang mga taon ni kalibutan na. Apan kanato nga mga nagaalagad sa Ginoo, unsay timailhan nga ikaw nagaalagad o nagatubo sa pag-alagad diha sa atong buhi nga Dios. Atong tan-awon ang Galatians chapter 3 verse 23 to 26. Ang pulong sa Dios nagaingon siya. Sa dihang wala pa ang gitawag nga pagtuo kang Kristo, naisama kita sa piniriso. Hinumduman ninyo? Katudang wala pa ang panahon nga miabot ang gitawag nga pagtuo kang Kristo, kitang tanan mga piniriso. Pastor, sa unsang pamaagi ni mi na piriso nga? Sa pirti man mo paningkamot pag buhat og maayo para dili mi makasala sa kalibutan, dili mi makasala sa atong gobyerno para dili mo mapiriso. Okay. Kung imong tan-awon diri soon, ang nakapiriso na to or nakabutang sa tuwa ngadto sa jail or nakagapo sa tuwa is ang kasuguan. Kaya siya, ang kasuguan mao ang nagpriso kanato hangtod nga miabot si Kristo o mituo na kita kaniya. Sa dihang wala pa si Kristo, unsay gibuhat sa kasuguan? Siya ang nagapo sa tuwa. Siya ang sa tuwa ug diri pa, siya ang nagpriso sa tuwa. Siya ang naghugot sa tuwa para dili ta mahimong gawas nun. Apan pag-abot ni Kristo igsoon, ang mga anak sa Ginoo wala na nagapabilin diha sa balaod. Wala na nagasalig diha sa balaod para mahimong matarong. Wala na nagasalig sa balaod para mahimo silang maayos sa mga taong nagpalibot diha kanila igsoon. Muna ang mga tao usa sa timailhan nga usa ka Kristohanon nagatubo sa pag-alagad sa Ginoo sa diha nga wala na siya nagpailalom sa kasuguan. In verse 24 siya, ang kasuguan nahisama sa usa ka yaya nga nagaatiman kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Okay, unsa daw ang kasuguan? Kung dili sa kalibutan, ang mga bata, labi na mga adunahan, ang mga bata nga mga infants o kanang mga mutubuay pa, naa sila yung mga yaya. Unsa may ginabuhat sa yaya? Moatiman sa bata, mupakaon, mupadidi, mulabas sa tanan niyang gisuot, muprepara sa tanan niyang gikinahanglan, mutudlo sa iyaha sa paglakaw, mutabang sa bata. Okay.
Ingon ana ang yaya. Ang balaod mao po ni ang gibuhat niya sa atoa sa panahon nga wala pa ang ginatawag og pagtuo, wala pa si Kristo. Ayan siya. Siya ang nagaatiman sa atoa. May sila, pastor, sa ito pa, dili dautan ang balaod. Yes, dili dautan ang balaod. Ang balaod, sa wala pa si Kristo, mo ay nagapahinumdum sa atoa. Pero, naidako kayong pero diha igsoon. Anong na may dako kayong pero? Kung imong tanahan manggod ang Romans chapter 7, tungod kay kitang tanan makasasala. Dili ta makasasala tungod kay nakasala ta, kung dili makasasala ta tungod sa sala ni Adan ug ni Eva. Okay. Naa na sa ato ang unod, naa na sa ato ang lawas ang sala ni Adan ug ni Eva. Karon kay naa naman sa ato ang lawas ang sala ni Adan ug ni Eva. Ang gibuhat sa balaod. Okay. Ang nahitabo karon sa balaod, gigamit sa sala. Ang balaod, kung imong tan-aw ng Romans chapter 7, gigamit sa sala ang balaod aron ikaw mahukman sa silot. Pero kung nakasabot ka, unsa di ginabuhat sa balaod? Kung imong tan-aw ang balaod, ginapakita niya sa imuha nga nagkinahanglan ka ug manluluwas kay dili nimo kaya ang imong kaugalingon nga mahimong matarong sa mata sa Dios pinaagi sa imong pagpaningkamot. Nagkinahanglan kag Kristo nga muluwas mo tabang sa imuha aron magkaroon kag kasiguruhan sa kinabuhi. Okay. Ang kasuguan yaya sa mga bata. Apan kung imong tan-awon diri, ang kasuguan na isama sa usa ka yaya nga nagaatiman kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Aron pinaagi sa atong pagtuo kaniya pakamatarongon kita. O tungod kay ana-ana ang gitawag nga pagtuo, dili na kita ilalom sa pag-atiman sa yaya nga mao ang kasuguan. Yan siya. Kay naa naman si Kristo, naa naman ang ginatawag og pagtuo nga tukang Kristo, dili na kita ilalom sa kasuguan. Nganong ang ubang mga tao nagpailalom paghihapon sa kasuguan tungod kay walay nagtudlo sa ilaha sa kung unsa ang kamatuoran o walay nagpasabot sa ilaha sa kung unsa ang kamatuoran or nagpagahi sila sa ilang kasing-kasing, nagmatig-an sila, nagpabilin sila sa pagkabata. Mo na ang hinungdan igsoon. Kung imong tanawan ng 26, ingon siya, kamong tanan mga anak na sa Dios. Okay. Kano sa kanahimong anak sa Dios? Katubang naa pa ka ilalom sa balaod? Wala. Ayan siya, kamong tanan mga anak na sa Dios tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus. Wala siya niingon nga, kamong tanan nahimong anak sa Dios tungod kay naay yaya nga nagatiman sa inyo ha. Ang balaod yaya. Sa ato pa, dili siya mo itinuod nga imong amahan. Kanos akan himong anak sa tinuod nga amahan nga mao ang Dios, sa diha nga mintuo ka kang Kristo, imo siyang gisaligan sa imong kinabuhi. Mao na ang rason nga nahimo kang tinuod nga anak sa atong buhing nga Dios. Amen? Nasabtan na to? Okay. Ikaduha, unsay timailhan? Responsable ang mga anak sa Ginoo. Makita nimo sa kinabuhi sa mga anak sa Dios, responsable. Dili makatan-aw sa kung unsa ang mga trabahoon o unsa mga pagkinahanglan sa mga kaigsuonan. Dili makatan-aw kung unsa ang mga kulangon sa iyang mga kamagtutuo, mga kaigsuonan diha sa pagtuo. Sama ba sa gipakita ni Jesus? Kay kung imong tan-aw ng Biblia, si Jesus baya ang atong insakto, maayo, perfecto nga example sa kinabuhi ni ining kalibutan. Unsa may gipakita ni Jesus? Responsable siya nga anak sa Ginoo. Kay imong tan-aw ng John 13 verse 3 to 5, ay siya nahibalo sa Jesus nga ang tanan nga gahom gihatag na sa amahan kaniya. Nahibalo usab siya nga sa Dios siya nagikan ug sa Dios usab siya mubalik. Okay. Naa na sa iya ang tanan kagahom. Gipiyal na sa iya. Sayod siya na ng tanan. Verse 4 siya, samtang nanihapon sila, mitindog siya og naghukas sa iyang kupo. Unya mikuha siya tualya og iya kining gibakos. Gibubuan dayon niya tubig ang palanggana og gipanghugasan niya ang mga tiil sa iyang mga tinunan og gipahiran sa tualya nga iyang
gibakos. Unsa may pasabot ana pastor? Okay. Daghan kaayo o mga sambingay kay gibuhat si Kristo diha. Apan kung imong tan-awon igsoon karong gabi na kanilang atong tun-an. Usa sa gipakita ni Kristo, gipakita niya or gibuhat niya ingon nga maayong ehemplo alang kanato na nga naghatag siya og pagtagan, pag-amuma, kanang ginatawag og responsibilidad. Ingon nga Kristohanon, ingon nga maayong ehemplo dinhi sa kalibutan igsoon. Gusto sa Ginoo nga imo nang ipakita o kung makita na sa imong kinabuhi, klaro kayo. Ang ilabi na mga anak sa Ginoo nga nakasabot sa grasya, makita nimo mga responsable. Dili irresponsable ha, mga responsable. Grabe mo hatag og responsibilidad alang sa mga kaigsuonan sa Ginoo. Amen? Okay. Unsay kaayuhan kung ang mga anak sa Ginoo muhamtong diha sa pag-alagad? Ay, unang-una sa tanan igsoon, pag ang anak sa Ginoo adunay pagkahamtong, makita gid nimo nga naagi kong bira diha sa iyang kinabuhi. Naay mga pagdaig, pagpasalamat nga pagbuhaton ang Dios sa iyang kinabuhi. Kita na to ang prodigal son diha sa Lucas chapter 15 verse 29 to 31. Ingon siya diha, apan mitubag siya sa iyang amahan. Okay, mo ni ang panahon nga ang anak katong ang prodigal son ning balik na sa iyang amahan, kay naglakwat sa mangyud to, gigasto tanan niya ang mga katigayunan sa iyang amahan, kay gipangayo naman niya iyang bahin, gihatag sa amahan, gigasto niya sa tanang babae, tanang sugal, tanang nga mga butang ni ining kalibutan nga nakadaot sa iyang kinabuhi. Tungod kay ning balik siya, niduol siya sa amahan. Kining kamagulangan nasina sa gibuhat sa amahan sa iya. Yung tan-awon din ngayon sa verse 29. Siya pan mitubag siya sa iyang amahan. Siya, hinum dumiragod kung pila na katuig ang akong pag-alagad kanimo. And siya, wala gayud ako mosupak kanimo. Apan bisan kanding na lang, wala mo gayud ako hatagi aron maglipay uban sa akong mga amigo. Kung imong tan-awon diri igsoon, unsa may naa ni ining tawhana nga wala siya nakasinati og kumbira pasalamat pagdaig gikan sa iyang amahan. Sa inyong tan-aw kaya unsa hinungdan? Kini igsoon nagpakita nga siya wala na sayod sa iyang tinuod nga responsibilidad ingon nga anak sa atong buhi nga Dios. Kaya kung kabalo ka nga ang imong amahan dato tag-iya sa tanang butang, pwede ka makapangayo anytime. Diba? Pwede nimo makuha kung imong ging tan-awon ang manghod, gihatag gani niya ang iyahang bahin. Pero ang magulangon sa iyang gibuhat. Nasina pa siya. Pan igsoon, kung imong tan-awon sa ato karon, kung nakasabot ka, kung ihangtong ka sa pag-alagad sa Ginoo, ang imong kinabuhi karon maglakaw ka diha sa mga panalangin tungod kay matod pa sa Biblia, the just shall live by faith. Ang imong kinabuhi karon naa na sa pagtuo, ang mga anak sa Ginoo karon naa na sa pagtuo, wala na napailalom sa balaod. Ang pagtuo mo naghimo sa imong mahimo kang anak sa Dios, ug ang imong pagtuo mao nay hinungdan nga maglakaw ka diha sa panalangin, maglakaw ka diha sa mga opportunity, maglakaw ka diha sa kadagaya igsoon. Muabot ko na sa imong kinabuhi igsoon. Amen? Kung imong tan-awon diri, unsa may gibuhat sa kamugulangan, nasina siya siyang manghod. And siya, verse 13, siya, karon pag-abot sa imong anak ka nag-usik-usik sa imong kaptangan, uban sa lutang mga babae, gipaihawan mo pa siya sa gipatambok nga turyong baka, apan mitubag ang iyang amahan. Ano siya ang iyang diri? Ikaw kanunay ania uban kanako, o ang tanan nga ako imo usab. Ingnon ta karon igsoon, unsa ang gipanag-iya sa amahan? Posibleng imong mapanunod ang tanan. Naay mga katigayunan, mga blessings nga giandam ang Dios kanimo. Muna akong gina-share sa inyo atong last Sunday. Usahay, makalimot lang ta nga naay saad ang Dios. Nagasalig ta sa atong sariling pagpaningkamot, diskarte sa kinabuhi. Wa ta kabalo nga ang Dios di ay ang nagprepara nga diha sa mas the best pa nga pamaagi, the best ka pa nga mga panalangin nga giandam
sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Sa atong pagkahamtong, ang pinakanindot bisan og hamtong natas pag-alagad sa Ginoo, naagihapoy tigpataliwala nga ni kanato. Nga naman usahay sa atong pagkahamtong, di ba? Ang mga hamtong karon usahay naagihapoy panahon nga magbinata atong mga desisyon. Unsa man nga pamaagi pastor, makita nato as Christian. Ang atong mga desisyon kanunay usahay dili maayo ang patulungan. Apan ang pinakanindot lang, naagyapon si Kristo ang tigpataliwala sa tuwa. Ang John 17 verse 11 to 12 din siya, karon mo balik na ako diha kanimo. Ayan siya. O dili na ako magpuyo ni ini nga kalibutan. Apan sila magpabilin pa dinhi. O balaan nga amahan, pinagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako, bantay kini nga mga tao aron silang tanan mahiusa sa mga ikaw ug ako usa lang. Kung imong tan-awon sa niini nga verses passage sa Biblia, makita nimo diri nga si Kristo mismo nagampo nga alang kanato ngadto sa amahan nga bantayan ta, pinaagi sa iyang gahom, tabangan ta nga kitang tanan nga mga anak sa Ginoo magkahiusa sa mga pamaagi, sa mga plano ug katuyuan alang sa pagpalambo sa mga katawhan sa atong buhi nga Dios. Okay. Sa akong pagpakig-uban kanila, in verse 12, yun siya, gibantayan ko sila pinaagi sa imong gahom, nga gihatag mo kanako. Gibantayan ko sila ug wala gayoy nawala kanila. Okay. Sa tanang gipili sa Ginoo, wala gayoy mawala sa atuwa. Yan siya. Gawas lang sa tao nga gitakda na nga mawala. Kinsa na si Judas aron matuman ang kasulatan. Okay? Naay nagaampo alang kanato. Okay. Unsa pa? Naatay mga inheritance kung tanawan mo sa John kaganina sa katong sa prodigal son sa Lucas sa prodigal son ang kamagulangan iha ang tanan. Siguro wa siya kabalo. Siya ang manununod. Pero sa ato ng mga anak sa Ginoo, natay mga inheritance din ato kalimtan. Ang Jeremiah 3 verse 19 sa Amplified Bible Classic Edition. And siya, and I thought how gloriously and honorably I would set you among my children and give you a pleasant land, a goodly heritage, the most beautiful and best inheritance among all nations. And I thought you would call me my father and would not turn away from following me. Ngano daw dili ta mubiya sa Ginoo tungod sa maayo nga inheritance, most beautiful and best inheritance nga giandam sa Dios sa atong kinabuhi. Yang pinakanindot igsoon, kining mga inheritance nga atong madawat gikan sa Ginoo. Usahay mo ingon sila nga ay automatic ra man mahulog ra na siya, maabot na sa imong kinabuhi. Okay. Kung imong tan-aon ang Isaiah 48 verse 17, ayan siya, thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel, I am the Lord your God, who teaches you to profit, who leads you in the way that you should go. Kung imong tan-aon Nixon, kining nagkakaabot sa ato makita gihapon ang ato ang partnership nga ikaw ang gamiton sa Ginoo, tagaan kaniya o pamaagi o niya pa tudluan kaniya to profit. O unsa imong ginapangandoy, ihatag niya sa imong mga diskarte nga gikan sa atong buhing Dios. Diya, ayaw kalimtig soon. Kanang inyong mga blessings nga inyong na-enjoy, dili na inyong pagpaningkamot. Ang Ginoo nagatudlo sa inyo para inyo nang ma-enjoy sa inyong kinabuhi igsoon. Amen? Kanang mga butang nga igsoon, simple lang kaini siya nga mga pulong nga kinahanglan o atong mahibaluan alang sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay mo ni ang panahon igsoon nga ang mga hamtong ng mga anak sa Ginoo makita sa ilang kinabuhi ang tinuod nga bunga, ang tinuod nga katuyuan sa pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi. Dili nini mao ang panahon nga kana ba mo ingon kag relax lang ka ita
Kaya nanabitaw ta sa grasya, marag okay lang nga di na ta mulakaw sa pulong, okay lang nga di na ta mag-ministry, which is kabaliktaran sa kung unsa ang kinabuhi ni Apostol Paul. Si Apostol Paul, sama sa kong gi-share atong last Sunday, siya ang pinakakugihan nga apostol na nakasulat sa Biblia. It's because siya ang nagadala sa tinuod nga ebanghelyo nga mao ang grasya sa tong buhi nga Dios. Amen. O salamat mga igsoon, ang Dios magapanalangin sa mga pulong nga iyang gipadayag karong gabi una. Amen. Hallelujah, mag-ampo ta, magpasalamat ta sa pulong. Amahan mga langit nun, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong pagpahinumdom, sa imong mga pulong karong gabi una. Nga nasayod gid mi Lord nga mauni ang among gabay sa among pag-alagad hangtod sa imong pagbalik. Among ginasalig kanimong tanan. Salamat sa pagsilyo, dili kini makuha sa among kaaway. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, magapadayon ta igsoon natuta sa ato ang communion. Kinsa tong ready, ibayaw ninyo ang bread. I encourage everyone nga musabay ta sa pagbuhat o communion tungod kay dako kini kahimuan sa tong kinabuhi. Amen. Ato ibayaw ang bread sa gabi nga ibrihan sa Jesus, mikuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios. O giya kining gipikas-pikas og giya gihatag sa matinunan mingon sa kinapan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nag-antos ng sakripisyo alang kaninyo buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas nga imong gisakripisyo sa ibabaw sa cross. Ang imong lawas midawat sa tanang labud so that by your stripes you are healed. Salamat Lord. Yan kasi mong pulong in 1 John 4:17. Kung sa karon mausap kami. Nagpuyo kang malipayon, mausap kami. Nagpuyo kang malinawan, mausap kami. Nagpuyo kang walay balatian, mausap kami. Huwag kahadlok sa balatian, mausap kami. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, mausap kami. Nagpuyo kang matarong atubangan sa Dios, mausap kami. Pagpuyo mi nga matarong atubangan sa mga taong napalibot nga ikanamugan. We honor you Lord in Jesus' name. Let's eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayaw na to ang kupa. Sa mga gabi nga Gabriel sa Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag siya matinunan mingon sa kining kupa nga nagsabulo sa akong dugo ay may nagdala sa patong ako binanting walay katapusan buhata kini kalang sa paghandom kanako kaysa matagkaon ug sa matag-inom ninyo niini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo, ang dugo imong giula dito sa krus sa Kalbaryo, ang dugo nga nagpasaylo sa among mga sala, ang dugo nga naghimo ka namo ang ngayan nga pasulod sa giharian sa langit, ang dugo nga nag-abli sa agianan padulong sa trono sa grasya aron kami makaangkon sa among kinahanglan sa panahon nga kami magkinahanglan. Salamat Lord Jesus diha sa among dugo nagadagay ang makaayuhan mapadalangin alang sa makatawhan. That's why karong gabi unagan dili kami muundang sa pag-claim sa pagdeklara ni ana ang makayuhan ana ang mga panalangin magamanifesta sa matag sa namang kinabuhi. We honor you God in Jesus name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Salamat God. Karong gabi una Ginoo, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong grasya ug pabor. Salamat Lord sa kanabugan, sa kinabuhi God sa mga palawas. Salamat Lord sa imong mga pulong Ginoo. Salamat Lord sa imong mga katawhan nga nagasubaybay niini asa man sila karon. Adun naman sila pagkinahanglan, nagkinahanglan sila kaayuhan silang physical Lord. Lord, I declare complete healing Lord from head to foot God. Salamat Ginoo sa imong pagbisita sa ila, nagkinahanglan sila financial. Salamat Lord sa pag-provide, pag-open sa mga pultahan Lord sa mga panalangin sa ilang kinabuhi. Nagkinahanglan sila comfort, yung gikan kanimo God. Salamat Lord sa pag-comfort. Kaalam, ilang kinahanglan. Salamat Lord sa pagbubo sa kaalam, kahibalo, opportunity, connection sa mga katawhan Father. Salamat Ginoong Diyos. Heavenly Father, ang pamilya sa inyo, Covenant in Christ, kay Pastor Nerod Gatson, salamat Lord sa iyong kinabuhi, kang kikuban kaniya, kanang panalangin kaniya, Oban Sister Yanni, ba sila pagdumala sa inyo, Covenant in Christ, sa tanang pamilya sa inyo, Covenant in Christ, gikan sa mga kabataan, sa mga young people, sa mga young teens, sa mga leaders, sa tanang nag-attend sa church in New Covenant in Christ, even Lord, ang satellite church dito sa Batino, salamat Lord sa mga pagpakiguban, sa mga dumala dito sa mga katawhan, salamat sa iyong pag-lig-on, salamat Lord sa kahumanan o pag-provide sa mga pagkinahanglan Lord alang sa church building Father. Salamat Lord, yan ang tanang kamaghanay, kamagpalangin, even Lord, ang naso sa Israel.
We declare blessing, shalom, salvation, God. Nasa sa Pilipinas, Father, we declare that Philippines is for Christ. Or ang tanang nagadumala sa among nasod, Ginoo, ang mapag-ampo, Lord. Wala mo mahimo physically, but Lord, ang mahimo, God, spiritually sa mga pag-ampo, God, nga ang bisa ginaduol nga kanimo, Ginoo, nga ang nagadumala sa among nasod, gikan sa pinakataas hangtod sa pinakababa, ang pagkamtaro mo ay magahari sila makasing-kasing panahon na. Ang kaluwasan mag-abot ngadto kanila, God. Ang kalipay, ang kalinaw, ang kaalam ug kabalong nga langit nun, ang protection, ang kahadlok nga nakanimo, Ginoo. Kung tingin ka sa mong pulong, God, nga bulahan mo sa kanason, kung ang mga nagadumala ni init mahadlokon nga nakanimo, Ginoo. Ang kabulahanan dili lang alang kanila, kun dili alang usab kanamo, God, nga nagapuyo ni ining maong nasod. But sa Lord, dili gid mo undang sa pagduol, pagsulti, pagtugyan nga kanimo, God, sa mga nagadumala sa among nasod, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga katauhan karon ikuban. Salamat, Lord, sa tanang bulaton, sa pamilya sa inyo Covenant in Christ, sa tanang pagabuhaton, Ginoo, sa mga katauhan. Salamat, Lord, sa pagbisita sa mga kaigsuonan, sa akong mga loved ones, sa akong pamilya, sa tanan, Lord, mga butang biyal ka na mga opportunities, connection. Salamat, Lord, ni anang tanan nga kabalugin mi, Lord, nga kung wala ka sa mong kinabuhi, Ginoo, wala gid may mahimo, Father. Salamat, Lord, sa tanang butang. Ang Diyos magapanalangin kaninyo, ang Diyos magikuban kaninyo, ang Diyos magagiya kaninyo, ang Diyos magasapuan kaninyo. Open doors inyong masinatian karon si manaha, uban sa mga panalangin, uban sa protection, uban sa kaalam sa atong buhi nga Dios, ug ang Dios nga mahigugmaon, iya ang kaalam, iya ang gahom, iya ang pagpasidungog, iya ang tanang pagtuboy. Tungod kay siya ang angayan ining tanan, siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. We honor you, God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. O amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagpakig-uban. Ug maadlaw magkita-kita na pud mo dito sa church. Tungod kay maadlaw dito naman pud mi sa Batinaw sa Satellite Church alang sa mga pagtudlo, pagtuon o pagtan-aw, pag-update dito kung unsa na ang mga nagakahitabo dito sa Batinaw Satellite Church New Covenant in Christ. Okay, bye-bye. God bless. Shalom.